morning, maayong buntag, mga kamadasigon. Adlaw nga Miyerkules, karon mo atong patalinghugan o paminawon ang pulong sa Ginoo nga atong pagabasahon karon. Apan sa dili pa magampok ta atong hinukot mga ulong, nga atong i-concentrate atong isingkasing una-una ngadto sa Dios. Gamanon nga Dios, dagan salamat ingkak na sa buntag. Salamat Ginoo sa mga pabor inghatag kanamo sa kaygayonan sa oras din kami na Dios magapatalingog sa imong mensahe karon. Salamat Ginoo sa kabaskog sa itong lawas bisan tas tanan nga nagapatalingog niini Lord sa tanan nga mga katawan nga maminaw ni imong mensahe. Panalangin sila Ginoo imutang sa ilang kasing-kasing nga di mo na kawang ang imong mga pulong Ginoo nga din ilang makuptan imong nga angkla sa kinabuhi nga angkot sa imong pagbalik ilang kining mahimutang sa ilang kasing-kasing. Salamat pa rin God, i-bless mo matag panimalay ang matag pamilya nga nakabati nini mga pakalingog nining mga mensahe. Salamat Ginoo sa kaayuhan sa mga balatian, kagawasan sa mga problema, kagawasan sa sana. In the mighty name of Jesus, kanilang gitugyan ang tanan. Amen. So sa mga kamadasigon atong patalinghugan ang mga mensahe sa Dios ning taknas nga buntagon karon, mabasa nato dinhi sa Book of Matthew chapter 22 to 37. Iyon siya, love the Lord your God with all your heart, and with all your mind, with all your souls, and with all your strength. So, ang Diyos, nahigugma ka nato. Ang Diyos, nagtagad ka nato. Wala ka niya pasagdik, wala ka niya biyai, even the times of trials, na siya. Ang usa naman kapunto ni ini, nga ato siyang higugmaon. Matagpa sa kasulatan, higugmaa siya sa tibuok nimo nga kasing-kasing. With all your whole heart. Ang gusto sa Diyos, nga ato siyang mahalon, ato siyang higugmaon, ato siyang tagaan pagtagad sa kinatibuk-an sa atong mga kasing-kasing. So, dili siya gusto nga ato siyang halaran sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing nga either 1/2, 3/4, 1/4. So, dili angay nga ang atong ihatag sa Dios nga paghigugma, kundi ang atong kinatibuk-an nga kasing-kasing. So, mga kamadasigon, ang pulong sa Dios nag-challenge ka nato nga atong i-offer ang atong kasing-kasing sa Dios sa tinud-anay nga pag-alagad o pagsimba ngadto kaniya. Ikaduha, ang atong kinatibuk-an nga una-una, ang atong mga una-una atong ihatag sa Dios. Mao kini ang una-una nato nga atong angayan nga atong iuli ngadto sa Dios kung unsa man ang plano sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, atong kining ihatag sa Dios, matag plano nato, matag desisyon nato sa atong kinabuhi, unsa may atong angay buhaton sa atong mga kinabuhi, atong una nga ihatag ngadto sa Dios. Atong i-commit una ngadto sa Dios, nga Lord, ang akong plano, ang akong tinguha, akong itugyan diha kanimo. Ikatulo, ang atong tibuok nga kalag. So ang Dios nangayo sa kinatibuk-an nato nga kalag nga i-offer nato. Ingon ang kasulatan diya sa Romans chapter 12 verse 1 nga offer your lives unto God as a living sacrifice. Ingon chapter 2, holy and acceptable as a reasonable service unto the Lord. So, ang Diyos nagkinahanglan nato sa pagtugyan sa kinatibuk-an sa atong mga kalag. Then, ikasunod, ang atong kusog. So, kining atong kusog karon nga naangko ni kabuntagon karon. Kanang imong gitrabaho, kanang imong gihimo karon nga kabuntagon sa imong mga lakaw. Ang Diyos naghatag kanimo kusog. So siya ang atong tinubdan, siya ang atong kalig-on, siya ang atong kusog sa matag adlaw. So why rason nga dili nato ihatag sa Dios? Nagingon siya, ihatag ang imong kinatibuk-ang kusog. So kining atong kamot, kining atong mga tiil, tanan sa atong lawas, atong ning offer nato sa Dios, ingon nga buhing halad, tinuod nga pagsimba ngadto kaniya. So ang atong kusog, atong kamot, atong ni ipalakpak diya sa mga pagdaig, atong ibayaw diya sa mga pagdaig, ug ang atong matiil, atong gamiton diya sa mga pagsayaw ug paghimaya ngadto sa Dios. So ning kabuntagon karon iyong kasulatan, loving God with in whole heart. Atong igugmaon ng Dios sa kinatibuk-an sa atong mga kasing-kasing. Magkaigsuonan mga kamadasigon, ning kabuntagon karon ibutang sa inyong mga kasing-kasing, ibutang sa atong matag usa na una-una nga ang Dios nahigugma ka nato. Wala siya nahigugma ka nato. Wala niya ipakita ang iyang gugma nga katunga lang. Nagpakamatay siya dito sa krus, sa Kalbaryo, sa tibuok niyang pagtugyan sa iyang lawas o espiritu
aron kita iyang mapasaylo. That's why nagpagtagod karon, nag-challenge ako kanatong tanan karon mga kamadasigon. Atong i-offer nato sa Dios ang atong mga kasing-kasing, kinatibuk ang kasing-kasing, kalag, unahuna ug kusog kay siya mahimuot sa imong kinabuhi. Ngayon ang kasulatan diyan sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Trust in the Lord with all your whole heart and not your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path. Ang pulong sa Dios nag-ingon, saligi ang Dios sa tibok nimo nga kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Ang atong kaalam dinis kalibutan kakawangan, apan ang kaalam sa Dios mulungtad hangtod sa walay katapusan. Ayon siya, itugyan niya ang imong mga dalan, kay siya magauban ug magagiyaw kanimo sa imong kinabuhi. So ningtaklas ka buntagon mga kamadasigon. Kung nagmagaingon mag-challenge ka atong tanan, atong i-offer sa Dios ang kinabuhi, wala na laing chance nga atong ihatag sa Ginoo. Now is the time of salvation. Second Corinthians chapter 6 verse 2. Atong ihatag sa Ginoo atong kinabuhi karon kay karon ang adlaw sa kaluwasan. Ang ugma mao na ang kapakyasan. So mga palisigon, nag-challenge ako kanatong tanan karon. Atong aplihan atong magkasing-kasing, atong dawaton si Ginoong Hesus, ingon nga personal nga luluwas sa atong mga kinabuhi. Kung sunod ka mo ini nga mga pag-ampo, samtang ako mag-aampo nimo. Ginoong Hesus, ako nagaduol diha kanimo. Pasayloa ko Dios sa akong mga kalapasan, sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Ginoong Hesus, ako kang dawaton, ingon nga personal nga maduluwas sa akong kinabuhi. Ug sugod karon, akong kinabuhion ang imong mga pulong. Ug sugod karon, Ginoo, pangitaon ko sa kanunay ang imong presensya diha sa mga pagkain. Kanimo Ginoo akong gitugyan, ang akong kinabuhi, akong lawas, akong galag, akong kasing-kasing, akong hunahuna ug ang akong puso. Diha lamang sa imong bugtong anak nga among manuluwas hangtod sa kangturan sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Once again, salamat sa pagsubaybay, subscribe sa atong YouTube channel, sa Madasigon Vlog, o sa Facebook, o sa Instagram, sa Reels. God bless us all. Once again, God bless and God bless and God bless.